Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Happy New Year sa tanang tigpaminaw sa atong programa. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan niining tuiga. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Lucas Kapitulo 19, bersikulo 41 hangtod sa 44. Ang giingon diri, nagkaduol na si Jesus sa syudad ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya ug miingon, "Kung nasayod ka paunta karong adlawa kun unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon dili ka makakita niini, kay moabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo." Niadtong hapit na matapos ang buluhaton ni Kristo sa iyang unang pag-anhi diri sa kalibutan. Misakay siya sa usa ka asno nga nati padulong sa Jerusalem, kauban ang iyang mga tinun-an ug bagang panon sa mga katawhan. Ug sa dihang nag-ambog na siya sa Mount of Olives, iyang nadungawan ang tibuok syudad sa Jerusalem. Ug samtang gisud-ong niya ang tibuok syudad, nakita niya ang taliabot nga mga pag-antos nga masinatian sa mga lumulupyo niini nga mga gahi ug kasing-kasing. Ug naluoy gayud siya pag-ayo ug mihilak sa kabugat sa iyang kasing-kasing. Ug samtang midagayday ang iyang mga luha sa iyang aping, iyang gipahungaw ang iyang pagbati ug miingon, "Kung nasayod ka paunta karong adlawa kun unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon dili ka makakita niini." O gidugang pa ni Jesus ang panagna nga maguba or magunob ang Jerusalem sulungon sa mga kaaway tungod kay wala niya ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas sa Jerusalem. Ang pangutana, kanus-a nahitabo kini or kanus-a natuman kining maong panagna? Natuman kini niadtong AD 70. Niadtong gisulong sa Roma ang Jerusalem ug nagunob gayod ang tibuok syudad. Mga kahigalaan, gihatag sa Ginoo ngadto sa Jerusalem ang adlaw sa kaluoy. Apan wala kini nila panumbalinga. Ang matag usa usab kanato gihatagan usab sa Ginoo og adlaw sa atong kaluoy nga pwedeng mudangat sa atong kaluwasan kung atong tagdon o moresulta sa atong walay katapusang pagkalaglag kung atong baliwalaon. Mao kini ang sentro sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Kung maghisgot ang Biblia, mga kahigalaan, ug adlaw sa kaluwasan o adlaw sa kaluoy, ang buot ipasabot niini, karong adlawa gayod. Dili ugma, kundili karong adlawa gayod. Ngano man? Tungod kay wala man gud ta masayod kung kaabtan pa kita og ugma. Ang giingon ni Apostol Pablo sa Ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, paminawa ninyo. Ang giingon diri, "Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimut-an, ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan." Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So nakita ninyo, mga kahigalaan, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Wala giingon diri nga ugma mao ang adlaw sa kaluwasan tungod kay wala kita masayod kung kaabtan pa ba kita og ugma. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Hinaot nga dili na nato paugmaan pa, mga kahigalaan, ang pagsanong nato sa mensahe sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay basig dili na ta kaabtan pa og ugma. Mao kini hinungdan nganong ang pag-describe sa Biblia mahitungod sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, gi-describe kini ingon nga adlaw, dili semana, dili bulan, dili tuig, kundili adlaw. For example, ang pag-ampo ni Moises sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 12 nagaingon, "Busa tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw, aron makabaton kami kasing-kasing nga maalamon." Pag-ihap sa among mga adlaw, wala giingon ni Moses nga tudloi kami sa pag-ihap sa among mga katuigan. No. Ang giingon ni Moses, busa tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw, aron makabaton kami kasing-kasing nga maalamon. Apan subo kaayong pamalandungon, mga kahigalaan, nga daghang nagasukod sa ilang kinabuhi in terms of years imbis nga in terms of days. Usbon ko, mubo ra kaayo ang atong kinabuhi. Posibleng nagkaistoryahanay pa kita karon, apan ugma mipanaw na ang atong gikaistorya or kita na bakaha ang gikuha sa Ginoo. Mao nga, mga kahigalaan, ang adlaw sa imong kaluoy karon na. Ug limitado kaayo kini nga yugto. Ang higayon nga gihatag sa Dios kanimo, higala, mubo ra kaayo. Bisan pag 90 anyos ka pang mabuhi niining kalibutana. Who knows kung kining bag-ong tuiga mao na kini ang katapusang tuig nato niining kalibutana? Wa lang kita masayod. Kining hamubo nga higayon nga gihatag sa Ginoo kanato, mao na kini ang yugto sa pagbiya sa kangitngit ug pagduol sa kahayag. Wala na ilain pa. Dili na ta makahinulsol pa human sa atong kamatayon, ulahi na ang tanan. Malikayan nato ang tunglo sa Dios sa adlaw sa paghukom karon na, samtang buhi pa ta. Samtang ang kahayag sa ebanghelyo nagsidlak pa. Kinahanglang atong tuuhan ang nahasulat nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron magantos didto sa krus alang kanato. Nagpaula sa iyang hamili nga dugo aron nga ang tanang mutuo ug musalig kaniya makaikyas sa walay katapusang kamatayon ug makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kini nga hamubong adlaw o panahon sa atong kinabuhi, importante gayod kaayo kini nga yugto. Wala nay lain pang mas importante niini. Ang atong kaugmaon sa eternidad nagaagad sa atong kinabuhi karon. It's either maangko nato ang langit niining yugtua o maangko nato ang impyerno. Mahimong maangko nato niining yugtua ang dungog, himaya ug imortalidad ug kinabuhing walay katapusan. Apan kung atong kamasaan kining yugtua, mga higala, maangkon hinuon nato ang silot ug walay katapusang pagkalaglag isip mga mibalibad sa grasya sa Ginoo. Ang atong adlaw lumalabay lamang. Paspas kaayo kini. Matod pa ni Job, mas paspas pa kuno ang atong mga adlaw kaysa agila nga migukod sa iyang tukbunon. Sa YouTube, kung nagtan-aw mo og YouTube, mga kahigalaan, gipakita ang video sa hayop nga antelope. Kining antelope, Paspas kaayong mudagan. Apan nakita siya sa agila. Ug bisan pag-unsa ka paspas mudagan ang antelope, nadagit gihapon sa agila. Mas paspas gayod kaayo ang agila. Apan matod pa ni Job, mas paspas pa kuno ang atong mga adlaw kaysa agila. Namalandong ming duha ni Mrs. gahapon. Unsa ka no kung hangtod 70 anyos na lang mi diri sa kalibutan, kung itugot sa Ginoo? 27 anyos na lang ang paabuton ni Mrs. Ug 30 anyos na lang ang akong paabuton kung itugot sa Ginoo nga 70 anyos ming mabuhi. Ug mubuo ra gayud kaayo kanang higayuna, mga kahigalaan. Kana kung moabot pa kami og 70 anyos. Unsaon na lang kung hangtod 55 na lang o 50? Na, pila na lang katuig ang paabuton? Ug labaw sa tanan, unsaon na lang kaha kung hangtod karong adlaw na lang ta? Ang matag adlaw nga atong giusikan, mga kahigalaan, nga wala nato nadawat ang grasya sa kaluwasan ni Kristo, mga adlaw kadto nga nawala ug dili na mabalik pa. Matag higayon nga milabay, kung wala pa kita midangop sa paglaom nga gitanyag kanato sa Dios pinaagi sa ebanghelyo, mao kini musukmat kanato ug musaksi batok kanato sa adlaw sa paghukom. Mao kini ang adlaw, ug kung mawala kini kanato, dili lang mawala kanato ang higayon, kundili ang eternidad usab, labaw sa tanan. Grabe kapaspas kaayong mulupad ang mga oras, mga kahigalaan. Matod pa sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 14, unsa ba ang imong kinabuhi? Tungod kay ikaw gabon lamang nga makita sa makadyot ug unya mahanaw. Well, hinaot nga ibubo sa Ginoo ang naghingapin niyang grasya sa atong kasing-kasing aron makapaminsar kita og duro ug seryosohon ang kamatuoran mahitungod sa pagkahamubo sa atong kinabuhi, aron ato kining pahimuslan alang sa pagpangandam alang sa atong eternidad. Oh, for grace to improve it and turn it to good account. Hinaot nga hatagan kita sa Dios og tumang kaalam aron dili nato kamasaan ang hamubo nga higayon nga gihatag sa Dios kanato. Gihatagan kita sa Dios og mubo og bugtong nga higayon, nag-inusarang higayon, aron atong masiguro ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga mao ang maghatag og tinuod nga kalipay sa atong kinabuhi niining kalibutana, ug kaluwasan nga maghatag kanato kinabuhi sa langit. Mahimayaong kinabuhi nga dili mahimong ilarawan sa atong mga dila. Kaluwasan nga dili na gayud pa masudlan og kadaot, ug kaluwasan nga magbubo kanato sa tanang katarong, kalipay ug kalinaw. Kining hamubo nga adlaw o higayon nga gihatag sa Dios kanato, mao kini ang higayon nga pagabansayon nato ang atong kinabuhi alang sa pagkabalaan, aron kita muliwat sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Mausab kini ang higayon nga mga liyupo kita ngadto sa Balaang Espiritu aron iya kitang hulmahon ngadto sa kinaiya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Dugang pagayod, kining hamubo nga adlaw o higayon nga gihatag sa Dios kanato, mga higala, mao ang higayon aron pildihon nato ang atong mga kaaway. Ang mga sala nga dali ra kaayong mulit-ag kanato, si Satanas nga nag-ukoy kanunay aron muilad kanato, ug ang kalibutan nga puno sa dautan nga kanunay nagaulipon kanato. Mupildi kanato kining maong mga kaaway kung dili nato sila mapildi. Mugunob ug muguba sila kanato kung dili nato sila malupig. Kining kalibutana, mga kahigalaan, mao ang dapit sa panggubatan. Ug ang atong kinabuhi dinhi mao ang yugto sa atong pagpakigsangka. Ang tibuok nga kadaugan ug kapahulayan masinatian nato sa pagbalik sa Ginoo ngadto sa eternidad kung atong gamiton ang yugto nga gihatag sa Ginoo kanato aron sa pagpangandam alang sa pagbalik sa atong Ginoo. Unsa pagayod, ang hamubo nga adlaw o higayon nga gihatag sa Dios kanato Mao ang higayon aron maangkon nato ang mahimayaong korona. Ug alang niini, sama sa gibuhat ni Pablo, makigbisog gayod kita. Alang niini, sumala sa giwali ni Apostol Pablo, makiglumba kita. Usa ka korona ug gingharian ang gitanyag sa Ginoo kanato pinaagi sa ebanghelyo aron atong madaog ug maangkon ug ma-enjoy hangtod sa kahangturan. Niining hamubo nga adlaw o higayon nga gihatag sa Dios kanato, mahimo natong mapaniguro ang kaluwasan. Mahimo natong mahulma ang mahimayaong kinaiya sa pagkabalaan ug mahimo natong buhatan ug maayo ang atong isigkatawo. Mahimo natong mapildi ang tanantang mga kaaway ug mahimo natong madaog ang mahimayaong korona. Well, hinaot nga himuon kitang manggialamon, maisugon ug makanunayon sa Dios aron atong mapahimuslan ang hamubo nga higayon nga gihatag sa Dios kanato. Kini mao ang atong bugtong nga adlaw o higayon. Ang adlaw nga gihatag sa Dios diha sa kaluoy. Ang bugtong oportunidad nga gipaambit sa Dios kanato aron kita makig-uli kaniya. Ang bugto nga yugto nga gigahin sa Dios aron kita makapili tali sa langit ug impyerno. Ang bugtong higayon diin kita kinahanglang mamili gayod tungod kay ang atong gipili karon mao ang nagsalamin sa atong eternidad. Gipili ni Jacob ang insakto ug naluwas ang iyang kalag. Apan gipili ni Esau ang sipyat ug karon nag-antos na siya sa tumang pagkalaglag didto sa impyerno. Sa kamulo nga yugto, mga kahigalaan, nagaagad ang atong eternidad. Mao kini ang yugto ug higayon sa grasya. Kining atong kinabuhi, mao kini ang yugto ug higayon sa grasya. Dinhi niining yugtua, makabaton kita og kapasayloan, kalinaw ug kinabuhing walay katapusan, pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Apan subo kaayong pamalandungon nga mao kini ang yugto og higayon nga gibaliwala lamang sa nilibong mga katawhan nga namiligro gayod nga maani nila ang walay katapusang bunga sa ilang pagbalibad sa Dios. Kinsa ba gayod ang maghatag og tumang bili niining bugtong higayon nga gihatag sa Dios kanato? Kinsa pa man di ay? Kung dili kadto lamang mga tawo nga nakaangkon sa kaluwasan o di ba kaha kadtong mga tawo nga nag-antos na gayod og duro karon didto sa impyerno. Ulahi na ang pagmahay. Walay makaangkon sa tumang pagsabot mahitungod sa eternidad. Kundili ang mga tawo lamang nga nakasinati na karon sa kahimayaan sa langit o di ba kaha nakasinati na sa kasakit didto sa impyerno. Mao nga hinaot nga ablihan sa Dios ang atong salabutan aron kita maalarma ug makapangandam niining hamubo nga takna nga gipiyal sa Dios kanato. Ayaw kinig baliwalaa, higala. Ayaw kinig ipakawalay bili. Ayaw kinig usiki. Walay pagbasol nga maguna matud pa sa atong katigulangan. Tinuod gayod kaayo. Duol sa Dios samtang aduna kapay higayon. Hinulsuli ang imong mga sala ug saligi lamang ang dugo ni Kristo nga giula sa Dios alang sa imong kaluwasan. Paminawan ninyo ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 21. Ang giingon diri, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo Apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Well, hinaot nga ang atong Dios nga puno sa grasya, nga naghatag kanato niini nga higayon, bugto nga higayon, nag-inusarang higayon. Hinaot nga maghatag siya usab kanato og kasing-kasing aron pahimuslan kini nga higayon pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala ug pagsalig kang Kristo lamang alang sa atong kaluwasan. Ug nasayod kita, sumala pa sa Biblia, nga ang kaluwasan nga gihatag ni Jesus naglakip usab og bag-o nga kasing-kasing nga iyang gihatag sa tanan niyang mga niluwas. Hinaot nga ablihan sa Balaang Espiritu ang atong mga mata aron makita nato ang bili niining bugtong nga higayon, nag-inusarang higayon, hamubo nga higayon nga gihatag sa Dios kanato aron magdali-dali kita og dangop kang Kristo karon na, dili ugma kundili karon na. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Higala, kumusta ang imong kinabuhi karon? Basin og hapit na maupos ang imong higayon. Naangko na ba nimo ang kaluwasan pinaagi sa grasya ni Kristo? Giundangan na ba nimo sa pagsalig ang imong kaugalingong pagkabuutan? Tungod kay ang imong pagkamatarong hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios? Gibalhin na ba nimo ang imong pagsalig kang Kristo lamang? Tungod kay siya lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Kung wala pa, duol na kang Hesus karon. Ayaw na paugmai pa. Karon na ang higayon. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Filipos Kapitulo 3. Sa katapusan, mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo kaniadto, kay kini makaayo man kaninyo. Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tawo nga nagbuhat og dautan, ug sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayod ang pagpatuli. Kay kita ug dili sila ang tinuod nga tinuli. Kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa Espiritu ug nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Hesus. Wala kita magsalig sa mga seremonyas. May katarungan gayod unta ako nga musalig niining mga butanga. Kay kun may naghunahuna man nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Kay gituli na ako sa nag-edad pa lang og 1 ka semana. Nataw ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin, ug lumad gayod nga Hebreo. Mahitungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, Parisiyo ako, ug hilabihan ang akong kadasig nga gilutos ko gani ang iglesia. Kung ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako'y kasaypanan nga nahimo. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang pa niana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo mahitungod ni Kristo Hesus nga akong Ginoo, nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios ug gipasukad diha sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Makaambit sa iyang mga pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon, uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. Wala ako magpasabot nga nakab-ot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkab-ot niini, kay ako iya naman ni Kristo Hesus. Hinuon, mga igsuon, wala gayud ako maghunahuna nga nakab-ot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa, nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Hesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan nga hingkod na sa pagtuo, angay nga magbaton sa samang hunahuna. Apan kun kamo adunay laing panghunahuna, ang Dios na maoy magpadayag niini kaninyo. Apan bisan unsay mahitabo, magpadayon gayud kita sa unahan, subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Mga igsuon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan, busa sundugan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Mosangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipaka-Dios mao ang ilang lawas nung kailibgon, ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug naghunahuna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit, Ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong Manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesus Kristo. Ilisdan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.